ate Hazel. Dali na, dali. Sige, video ka ate. Ay, gilak, Bin. Ayun na siya. Sige natin. Ay, Go, Bin Ben. Go, Bin Bin, go, Bin Bin, go. Go, Bin Bin, go, Bin Bin. Nagmodule. Sige, very good. Wala siya tayo. Hindi mo na siya. Dali na kita kasi mo. Ang sarang yun. Natutuyok na ang pieces ko. Alam, matumba ko. Kuya, ayaw pag-gara-gara. Ito, kuya. Bin Bin. Ay, pag-gara-gara. Dili lagi. Papotolog ngipon. Papotolog ngipon. Uno. Dili lagi. Ayaw, dili ka nag-video mo si ate. Dali. Dili lagi mag-gara-gara. Dili ba? Dili ba yun ba? Ay, na ka na magkuha. Birahan na! Ihikot sa lagi, ihikot. Ikot na ko. Naata sa kuwan. Ini sulod na ipon, sulod. Sulod ang ipon. Nawa sila, ka-video pa, balik sila na off na. Awas ako. Sus, dili lagi mag-ingana. Sige na, pati unsa lang kuha na. Sige na, tabi bahin na anak. Dili sila. Tawa sila. Tanawa sila, magkita siya. Sus, kasi sige do. Excuse ba? Sige lang, sunod-sunod ang kuha na bisip eh. Para makita niya sa video nga. Yun sa rin niya kuha.